Uy, beer oh. Asa man ni? Asa may nindot inumon ani? Asa mo ko ha? Pare nagunsa ka diha. Ay, beer pareho. Isa kay Yarok. Isa kay Yarok, ay. Oh, Mo din na. Beer din na. isa kay Yarok na. Sabi man ako Oo. tinapa na. Isa kay Yarok lagi. Isa kay Yarok. Napila po na ala. Mahal oh. Ano mo na sila yung ngisi? Ay, siyempre. Yan pa rin. Yan pa Kasi rin. gusto na mo. Visilochi. Basta yan pa rin eh. Yan pa rin eh. Ay, gutso ba? Kasi gusto na mo. Luchi. Ah, si Luchi. Ay, dahil si. Pare, Saman. di ba sundan eh? Di mo makaya pa rin eh. Gawin yung pare. Unom, ang isang kahon na rin pare, nga kan pare ginukunom. Makabuk, tutulog ito no. Di kayo makaya no. Sa mga beer na gagmay, makay kusog, makay tama nilang beer. Kasi gamay nga dili, manima o isa kay Yarok dito sa mall itong ipalit. Asahi man eh. Ha? Electric ban na to ba? Dili kay beer, mainom na. Mo lagi. Pero, Asa ang samday ni day? asahi. Nyawa. Electric pan manis ko ah. Blender gining-inom na ko no. Kanina na rice cooker oh. Muna busog gining ko. Minasan. Ang asahis to bisan electric pan ba? Dili nang ilim nun. Pandaming tama. Minasan. Ina yung tama sa ilang ilim nun diri minasan oy. Isa ka kahon minasan nga asahe. Unom ka buksulod. O tulo-tulo minduha. Unya, ang una namong gisat minasan bay, rice cooker. Nabusog me. Ikaduha minasan, blender. Murag ang tiyan. Ang ikatulo namong gisat minasan bay, asahe nga electric pan. Magalaan namong ulo. Masaya resulta pa rin. Lain nag-epekto minasan oy. Masaya Oh, resulta. epekto.